Hindi ko mo paano bigyan rakano ay mo. Oh. Kata siya Dixon. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Magang buhay kami kuha ng Pagang nero na pagisiyos kano, mga Muslim kano, usudi. Muslim. Ha? Why? Wanta ka maranaw. Muslim. Na, pag yung mga Muslim tano, nanimbal tano, umiyadin ra tano, asutuan tano ay siya sa aguso nabi niyan, pinili yan na nabi. Sa okay to kita, di tano din gulaulaan, o apian to na unundin, ipagulaw. Anto na ito, dito sa Quran na gusto sunnaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Da abak klase di ipagintaw manusia. Abada anto na ini na tabu'i sa anto na ini na aturan wala. Umaning gulaw la na kaon na YouTube kiko nga sabada. YouTube balas, piragun na kasi sa lungan na mo. Nasaba pro, na nagyang ka iya kapatay na isay ni bigan mo Allah Ta'ala sa aturan Agusto na binyan na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ipo sa kapil sa kitutaw, nataman sa kapatay niya, nataman sa anto na ini nakilabugan nun, napalagpalaid na anto na ini nabitadan no, agamatan no agama Islam sa aturan, wajib ko Muslim, aking gulalan niya nun, Saudi niyang gulalanan, na miya dusas kaniyan si Allah. Sa waya din niya nun kipulalan na, uongkir niyan, dan ubah Muslim. Ayat tiro na Muslim na kanauban na pagkukir niya kumasubuan Allah. Nalangwan na inubulan Allah aturan. Nakamapian tano sa bahay dunia sa isalungan na mo. Na, so kapatay ron, diri-diritso dun. Dirami atay so tao na sa kanod ni panarora ka nun. Di ba parigoon? Why? Daong pagkariguan na imbutad. Andi pagkaulo na. Andi pagkanta pa. Antay niya mga hindi rakatanusan. Rakatanuan na no, raku agama. Ini hindi rakatanu nabi. Imbutad di kaso, ito na ini namiyatay nga na sayang nga pagkaulo na, natunga na, ito na ini natumakilid, na sinya ka sang ursa kuwa. Sa depan. Ayam hindi rakatanusan na sunabi, ugay na di tanu di ulola. Di ka pa kayo ba kuwa, kada ka to ang kuwa maranaw. Amiyatay sukuan yan. Aba di YouTube video niyan. Urian yan na Peter o Rasulullah, hindi na paiguin niyo sumiyatay niyo. Di ba paiguan tano? Batano ang kaila mo? Anta ka rakunabi. Hindi, wana na agama. Paiguan sumiyatay. So karigo na, detar no, uyag-uyag ang manusia. Gibo ka pigo, kanauba na di pamanaro, hindi raw manay ad na mga kuwan. Kanauba ro-aro ya kaigan niya na upas. Asar kan to na ini na makaposisyon na yung buta pigo na ka mapia ka pigo iro na miya pasan pigo inga. Oh. Na. Mapasad so ka pigo anto na talong dugon. Ay hindi ra tanu agama tanu adi di magyug sumra na ubad ni kidi ko miyawa patian. Simbayang. Makapenditar. Ay ka tuo na kapan. Nakagigira miya tiro so kapan na aya penditaran na miyatan. Nasukan ditar na iya sulutan na naso uyag-uyag pa. Dito yung binisang gaiso, ditar no miyata, ituturo na kapan. Actually, nanto na ini na, di pa kan ditar. Ugay na matetendo. So, diyon di pa kan ditar, kagyuto ang ta mapot. Dito ibagi nga ko tamok katang. Nanto na italong dugod. Sumbayangan. Sumbayangan. Saka mo to ay no tanog sumbay ni sunya tay tanwa. Di tanog madugo ba diga sumbay ni kaga nindo ro tanong agama. Kasambayangan. Palabot. Buwan. Kaya Peter o Rasulullah na kinapulong niya tayo na niya pasan. Dabar kay ni paniugan o agama panggulaw na ka. Da. Sa ubang babago sa panggulaw lang nakakapalapalay din doon sa agu ilang agi mo ta panggulaw lang. Dading kanggulingan ni ko masaw nabi. Katay pumaginigan niyo ay. Ari mga pagiwatan, mga apo. Dading kanggulingan ni ko masaw nabi. Uyag-uyag po sa nabi na miya matay sa mga pamilya niyan.
Niya matay so sabagi ko mga sahaba. Niya wafat so Nabi. Kaya sabihan Abu Bakar, taman sa niya wafat langu-langu so mga sahaba. Nagdaon kang gulingan niya nga itanod daw laan. Ay igira na niya wafat ragatanon na celebrate na. Ka-celebrate man na. Antay kiulaulasan. Ulaula ang mga kafir. Dia binanan si ko Islam. Dia din ko Islam. Ada na isa ka kuan, isa ka inged si sagi nga iya sebangan na alungan. Nga sa depan na alungan. Na aya ada tiran na giy. Na ayap simbo ni rana syaitan. Ayram tuhan na syaitan. Nagiyo to. Ngo tua sumiyong kira na miyami sita kira na ini video niya nagyong kuto ang milay niya na ulaw-laro. May sa amin yung video niya no na so ulaw-laro igilan na miyatay. Sa susunod yung tigil, hindi kaya pa ako kita niya. Sa susunod to ang mga tao. Sa hali pa yung buku Iran, so ito na ini namiyawang patikiran. Na dayran buku ang gabayran sinilibrate, na penumbali sila sa karabosan. Na patiluan so ito na ini ng mga tao na surat. Daanan sugo no Rasulullah. Dia bang utakabasa ko, sa putinugiwa ulama, apupagay ni ananan. Na ulama, adin yang katawan untuk naik niyan di teru, nagudi niyan di pangantam sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kadaanan upama kabaanan mapia. Kaya pekau kita no nadin di teru na pikiran na sadekain di dunia untuk ini namiatai. Na upama ada mantang Rasulullah na sakatamin niya kantangon. Ada ayat katiru wallah na ada mapia, akamapia niya sa dunia, agusalo na mo ya barkan udan do Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na ino na ng palepasa. Ami atay so karumanian na dan yang gawin eh. Nami amatay so mga sahabat na dan na buong piping gawin. Nami amatay sirang langulangi na dit na ng ayaw sto. Akati susun. Sukatibaw na kena uba wajib sukatibaw. So na natanan na malai balas. Ay pero nakatibaw na ta'ziyah. Dito bahasa Arabian. Na ayama na ta'ziyah na sungka kumya pantag. Sungka kumya pantag na pemimitwa ananaka. Sebarka ayang kakuha na subalas wallah. Sagina ni inindi Rasulullah. Aya sampul ay hindi kanon na suwatayan na su Zainab. Na miyatay su watayan na apo nabi. Kawata nabi su Zainab. Nakay ko di sa karatal mo suwatayan na piyagisungan niyan su nabi. Tigil na tiruan niyo ko nabi yung betay niya na tinudin niya naging kaya apo yan. Kakuwapat. Na daun sung su nabi. Taman sa misyo sa pasuze na batigi na tiruan niro na misyo sa pa ako makasung saya. Nasumiyong unso Rasulullah. Nanto na ipitero yan. Dia iison na dia iison na tan. Itero ang kuzina. Abugi din yan ditero ulang-ulang wana adnaf tuwapat. Sa iko yabuyiris kaniampan. Tigay na esbiri. Wahtasibi. Sibarka na ayang kakuha subala swallah. Ay makna niya nagupong ka subar, namya kuha niyo subalas. Anto na ika subar. Kena uba marata so kaguraw. Asar ka kena baga di panaro samberam-beram. Kena uba ka di indistrobo. Adna mga tao na penampingan nila na kuha nila. Di indudangin na perditeniran suman ditarniran. Giraw man na yan. Sang gulaw laro na pitero rabi nabi na sige na kena uba ka na nanuman. Hindi na nanibasa. Esbirit wahtasna. Duty ko. Inna lillah ma'akhad walahu ma'a'ata. Rakwa Allah suwini pamagay niyan narakiyang pansukinuan niya sa dikap buko. Kasi kami semua narakwa Allah na magmatita na tuungan niya. Suwata ka inibigay niya ka, pagaring ka, miya pagaring ka, kakagiyo sa timana, tiyan na pinaniw. Narakuto Allah. Na duty pero na ka, subar ka, ay nga kuhaan na subalas. Kinuan ano Allah karkian na tadin rakamata. Mapasado to na ipitiro Rasulullah na di ka din pabuntod. Baling. Di ka din pabuntod. Baling ka. Dapat pakayaw Rasulullah ubak tumabuntod dito. Inon tabo ubak kakailangan kakagi perigoon. Udi na surbayanan. Udi na ikelab. Ano pa? Amay ka kana bakaro kailangan nagitugi ito ang nakakuha ka ba. Ako maapang kawala rela ka.
Nah, mapasado to, nanto na isunat. Upama kakuha nakataya so kuan. Kataya so niya kamurang tanong ano ba siya midagi malaka ako. Kuha. Nanana ayaw wajib sunnah, ano ba wajib? Sunnah ko mga siringan na kanaw panubasiran langon-langon na magumbel siran sa pangananggan na pagwit niran sa giyang kutuwa ang tunay namin. Para utusan ko tami ang pantaga ang siran makaka. Upama kayaw ras nakapanyo ito napakapanyo ito siran. O kagabi napakagabi siran sa gito. Aka na ubalangwan o siringan na magumbel sa pangananggan ay tibutubo ka din niya binasa. Uwan. Uwan. Sa diyang ka kaya warisan tanong ko mga logos tanong. Akang gawiin na daini kuwagama. Nelaman, ayasing ba nagalabag? Nakilang sugalabag ka. Ayasing ba nasukang gusto sa tamo? Nasukang gusto tanong sa tamok tanong na ilang. Ayasing ba napakaukit sa katero? Napumbrak tanong roosi ko di tanong di ka timutimo na palapalay di balik. Palay di balik. Hitero agar kano ay. Kakagi yung kita isumos kano na. Kaya sundo na pala. Hindi na di pangita din. Sa kambuko ay niya kamo patulan abus sa puno. Patulan abus sa puno. Akit mo po ang mapupuso patulan na gusto sa puno gawin nagkabukto pa kayo nasa ngiro ko raka asambian raka wallah sa mapiasi ko anto na ini namala hari patulan kaso nabi na si kukiya wafat Abu Salama napitero yan si Ummu Salama ginasambian raka wallah sunto na ini na karumang ka sa mapia na ayad na inisang wala si ko Abu Salama na sumusunabi at yung aruman na ito. Kaya ako musa. Dito isa ba pa sunatanan, nasusak nun ay kinukur ka na sambi ang rakaw wala si Mala sa masma. Na dito yan na ini na wajib rakaw. So mga wata ka na mga pagari langon tanong, kuda ko ron na telugawin. Ako pa kay timukong tanong tungan ay tanong matos tulugaw. Mapasag sa tulugawi na ukit mo. Kapag kasi kung tulugawi na alin na nakasukit bukan kapag itaw sabab sa tinikirata na ginawang kasi sa ginagawa. Nagiyanan kailangan ay kirata ginawang tanong so pagaritan watatan lobs tanong ami abulagar tanong. Kuno ba tanong kilamilam? Kuno ba tanong kilamilam? Nirampay akan rekano ya. Rekano din. Min. Nanggiraw ako Allahumma inni ballagtu fashhad. Giraw ako ko Allah ya Allah na minirampay ako sa gilay mga wataka. Sa seksi nga minirampay akong kira. Sa diyo ko pag pupunggil ba kiniran aging kakabay. Uba na punggil ba kiniran. Yun na ni yakituwa na ko rekano. Ka piya ka mo masar kano ay aging nga edataray. Kagiang kaya kipikisabuti man to ko agama. Na isa ko kung mga ulama at ipsumpay niya naging kaya agama pagindo niyan sa detar no kinindo no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yuto isa ba pa sa kanon na kanaubad na pumuha ang kuwataw. Kapitero ang gudin subnar na amay kamanag o salakaw di salakaw. So katiro Allah, katiro Rasulullah sikiran man. O pagunong tiran sa Allah, ang sindi na uno tiran para surga, naudiran mo nito na. Bala-bala sa nga Allah, magaliran niya para agi niya ang ginili. Tunga may tanong sa kuwan, salamat terkano sa ginili na siya-siya pa niyo simala sa ginili na kapagamuyan. Kata na ubagi po kaya pa kamo nga ano, katumiapi ko ang durod na bansa niya. Mga tunga niya.